Mo na ito kalipay. Problema, og din sa bundag nga ni maggraduan, mag nga ni gahapon. Hi guys, mga kagahi, good morning. Nagila kong kalton dia. Nga ba ko na nagawin kanila kaw sila Purawi. Kawas Tagbilaran City. Apa deh? Sa kalakawan yung matadod. Kaliwat juga sa kamong nanay lakawan. Uglihat pa na ang lakawan pun. Lakawan gitu ta ani. Nong, Padan ija pa sa igawas no. ah, saktaran atong driver ini kutsi. Wala na mga ani. Pagkamahi kay hindi ko na ligo unang pud ija. Ginukur to man ay. Laag na ni na. Ara lipadja. Ginukur ang lakawan. Uy, lakawan ka kaadul. Ko si ang naong. Da. Tapos ija. Mo jud. Laag na mi. Naong? Panikad ag tiil ni Dalton mulaag. Ang gilag sa plaza. Naong giglag ng patani. Daw maglaag di magluhag. Ug subay sige ni. So maglaag sige ra kapakapa. Ganahan man. Nilagan ka. Nadan ka kado. Liwat to kasi mong nanay. Mainit. Init bi. Size pa man. Alas 6 pas kabuntagon. Tangan mo dia. Hala, nanggipon na siguro ka karag tuturag mong laway, nanggipon na. Tubo-tubo, ala, laway, tubo-tubo. Makmukun. Ni, ito na makmukun. Halag naong ngipin ako, lamo kapuwa. Sa kang apat sa mga sa Tagbilaran. Alam mo sa kaya tagbam. Kaya malutulis ban. Ini ko nilas kuan, pero may harap sa las kuini dari sitiri wa man diha. May yapas. Naglag-lag pa taga sa Tagbilaran. Kasuwa siguro tang Puramino. Blatter siguro tang Puramino ini guli nawa na ta. Hala. Pa-blatter kasi muna na ibi. Araw man sila padungong. Hala. Kita daw din ka. Kala ko na naman siguro makiti-kiti man. Hala, laag ta. Kasuwa naman si mong inahan. Wa makarainti. O pa may adlaw. Pag si mo, naputubo yung tao si Mod. Ug, si Mod ito naputubo. Ug, si Mod suso. O, day. At na itong laga. Pinarabay mo. Uli ta. Palingaw sa mata. Natong na sa Dagarsin ko sa hapon. Nahagok na. Nasuto. Hindi gabi, gipo ka ugas na bigay gipasuso. Nagsuso, nagpidyan gihapon. Matag sa jo. Alami, aday na ito gabi ini ay. Udah handay mo hagwa. Mo na si Zayn kagabi magbisgo. Hilak-hilak. Kapudan man. Nagbantay kong Dalton ron kay si Purami to as Tagbilaran ng Sundoy. Kasi kuy ni to as unahan kanipay ka mong suwa. Ang kami wa may pamahaw. Ikaw na busog nakakalagi din naka. Kami wa may pamahaw. Ako pa pamahing ka. Ubo mo na. Ubo mo na lagi. Ano mo nang ubo mo na? Lagi. Hindi mag-wagir ang karak ha. Di mag-wagir ha. Mag-lagir. Di nang wagir ha. Katawa raw sila. Di nang wagir ha. Mag-vlogger ha. Lagi. Di mag-wagir no. Luwi mga baji. Walang kat ang panty no. Adyo lang kat ang panty mga baji ha. Adyo lang kat ha. Makaling naman ng bataan. Tulo na kakabuhan karon. Tulo na kakabuhan karon. Wala. Excited ako. Naglakaw na dani. Gugukod na midani. Garag. Hindi na magmagkagaping kay Luwi. Kaya ito na hindi makapagang. Magmag ka na mong aping na ito Rubino. Mama Rubino. Magmag ka na mong aping ako di. Kamera ko na rapastiil. At izan. Ano ra? Ara. Hindi mag-uwagir ha. Hindi mag-uwagir no. Lagi. Tukatib lagi ano, klaro. Klaro ng bata tukatib ni.
Liwat gud kasi imong ina tukativ gud ka. Ha? But anong kakado? Tulo na sa gabuan karon. Wa man taron. July 4. Dalton! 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 Butan ni maghilak basta kuha dagi sa inahaning lakaw. Gibilin. Gibilin no. Uba pa sakit imong ingka, ako ron tayo magbantay nimo no. Nga may sakit imong ingka. Nga ban-ban na kong tiya no. Tiya kawin nimo, ban-ban ako. Ban-ban ako. Mupuli-puli ra ko nimo ginagmay ka gus no. Kasi magmususo, hindi ka palungkab. Una. Ano lang ka gani ha? Munja nang pagka magdidi. Wala bang pwedeng kanunay? Hala, buyag-buyag na ka na ha? Diyan na pagka manungkab no? Kay, bago mo mga nanungkab? Bago mo mga nanungkab no? Bukugli ba ko kayo huwag timpla? Imong gatas, di ko ka mawag timplar baka nito para bastiya na tunip ko og sudan. Kaya pa may pamahaw, nabuntas namin no? No. Tawar ba? Tulo na kagabuhan karon no. Siguro may tulo na kagabuhan. Siguro. Sa may handa o makay pansit. Ang bata ato nang iso-istoryahan kay arong mo bright no. Iso-istoryahan arong mo bright no. Nga oras ra. Tapos mo kokobe? Uy. Tagas ba? Tagas sa pag-imbuko di ay, meron nang kagkukong amo. Mga dihara ka higda-higda no. Di magpuarsa-arsa no. Kay bugat man no. Bugat man no. Di magpuarsa-arsa no. Very good God. So, mabili naman ni si Zang. Mula ka isang ina. Asya, anak-anak magsuwa. Yan na. Anak-anak magsuwa. Pag-una sa kaon. Mutan na sa kamera. Kuya, kasi ka. Dalton, ha? Si Dalton. Ha? Kuya, kasi ka Dalton, ha? Ganahan sa magpuas kamera. Ha? Na, mag-vlogger ka din si Zapon. Klaro. Ha? So, sawagit na, grabe ka din humuta na ba ka din? Tapos umo, guys. Di ko aping kaya mamagmag. Mga aping nagkunot na. Magbitayan na dyan yung aping. Luuin sa kamar sa kang nagkunot na. Gapo Dalton, oy. Uy, gapo, uy. Ang gapo, uy. Akala ka ba eh? Ang gapo. Ha? Marunong kang irin sa kaban? Ganun, kung tawag-tawag kamera, ngisi-ngisi po gita. Ha? Hala ka. Namungatol ako sa imong kartawan kahapon. Kaya nagpagata-utok. Lamay si Dalton Bantalzan. Kaya di si Zag Perwisyo. Di hilakon. Muhilak ka na si Zag Putasan. Nga na, gusto si Zag mubarag. Muhilak si Zag wamaudon isang paghawid. Nga na ba? Di para sa ibang bata nga mag-utok kasag hilak. Kasag yun sa. Bata palagi hilakan ba? Na, ang bata kung hilak ng gibisaan si Zang tiyak. Kung hilakan ba Dalton? Ay, kita tagkugo. Okay. Di ko sa aping kayo Zag mamagmag. Nakagar ko. Ketawa ko doon. Tingin-tingin ka mo yung binya. Mahaw Dalton. Ala, uwager. Ala, uwager ko Dalton. Di ko na siya vlogger, uwager. Ala, uwager. I know that you're wrong for me. Yung buhok dahil pa nasugday. Hinapay na, hinapay. Hinapay wala kang Rizal. Ito sugladan, araw mo gwapo. Uy, nanglingab-ngab naman. Katugulo galin eh. Hello everybody.
I'm Frank Dalton Burato Nocalan, representing handsome boy in Alicia Bohol. Grabe sana all handsome. Ginahan na daling Dalton, kaon na ka dun. Suso. Ginahan, karon ano ka nang sa pakanon. Wa man dara ba ang suso. Kahit ara basta glarag ang suso nila kaw. O gibilin ko sa ahang nanay. Ang nanay, ito ang nanay nagpa-check up. Very good si Dalton dari kayo maghilak. No? Very good man ikaw maghilak ni. Oh, very good kaju. Mo na ito kalipay. Nga na kalipay sa mga bata. Ang problema, og din sa bundag nga na maggraduan, nga na gahapon. Buutan yung pataaban tasan. Kaya buutan gahapon ha. Kung ibilin, di ka magilak-hilak ha, di mo ajaw ha. Di magligid-ligid ng juta. Naman ko ibang mata, ang muda ko na buta na naman ako ginahan, magligid-ligid sa juta. Hindi siya mo huwag kita siya na ang cellphone na ha. Kasabot mo siguro na siya Queen ha. Yan, mag-okay sa bukton. Ha? Hala, grabe. Ang grabe. Gusto ko na barag-barag na na. Someone tell you alagi. Tugma mo alang sa tanan. Oh, meow. Mag-iri. Meow ko, meow. Sa tiilan mo. Ito mas bibig meow. Ani mo, O Diyos. Darabi, darakabe. Alang sa tanan. Ikaw ang pusog. Ikaw akong Diyos. Kalipay ko.